Stella, ginaingon, butan ba akong pagkaasawa, pero tao lang ko nadakin sa pagpakasa. Mao kining nahitabo kong kinapuwi na di na ko mahimong mahikalimtan. Nakapalit na kong 6 ka kilo nga bukas, og 2 ka kilo nga karne nga baboy, og 1 ka tray nga itlog. Pipila ka adlaw na ni namong konsumo sa bahay. Miss, kanit lang. Oh. Ako ba himang gitawag, mister? Oh. Ikaw man si Stella, no? Nga silingan ni Bayrico? Oh, ako. Ayun na. Di ba, ikaw man ang bago nga nag-abang tabat sa bahay ni Rico? Oh, ako. Mao nga, giat-giat ka. Hmm? Kay, padawang masab kong mauli. Ug lang lisod man ka, ug daanan na imong mga ikumpra. Tabangan tagad daan na, Bik. Ay, ayaw lang, uy. Abubuan ba ka na akong bana? Pasiglain na niya og saput kon makita niya nga kita'y nagkuyog paulis amo. Sige ha. Salamat na lang, Roddy. Nagaluto na di ka sa tong paniod to, Dong Nardo? Oray, apikin ang sagkay kung inigabot pa nimo magluto tag paniod to. Sige, mga na lang tadong. Gutom na kay ko, uy. Awa nga tong anak, asa man? Ay, humanagkaon si Inday, day. Kita nalaywa pa. Sige ako yung mag-andam sa lamisa. Di ka na. Ay, naunsa man ko, uy. Tuara man ni Roddy ang akong nauna. Karon pa ko magkaklaro niya. Gwapo man day siya o macho pa kay Klawas. O daw, uy. Dako man to siya atubangan, uy, nga akong gitutukan gani, ha? Nagbagal man, uy. Klaro kaayo nga dako tong iya, ha? Amo, mang kauiri ko. Ingon ka kay si Daydaling ang nangita na ko nga niya dinis inyo nagpaabot na ko. O man lagi. Oo, dahil ako lang yun nga si Daling ang gusto magkikita ni mo. Aron magyod nga manhi ka ba, pero ang tinuod, si Bay Rodi dahil gusto magisulti ni mo. Pino na, day. Oh, Stella, ano, Rodi ay. De, aray de. ako yung gusto nga mag-isulti ni mo. kay nga naman dahil Roddy, uy. Ang sabay gusto ni mong pakigsultihan ako. Oh. Yes. Sos, kan mo na istorya. Istorya ka. Sige na. Oh. Roddy. O na, day, Stella. So ka lang ta magkita og nakasulti dito sa may merkado ba? Dili ka naman mawa sa kung unahon na, day. Saan ka? Ang tinuod. Naunsa ka? Gisudipan ko. Oh, ina ko mabdos ka. Parehas bito tagibati, Roddy. Uy. Sukad lang sad nga nakasulti ta dito sa may merkado. Nagsige na sab ko kuna-una ni mo. Pero, dili na ta pwede. May panan ako, may anak na mi. Stella? May mo ba nga gagahinan ko ni mo og bisan kamay lang. Nga luna, diha sa imong kasing-kasing. Roddy. Konfirmado na ko sa kong gibati diha ni mo. Gugma na kinigibati ko diha ni mo, Stella. Busa maluwi ka. Dawatan akong gugma. Roddy. Stella. Pasalo ako, Roddy. Ang tinuod, may luna ka na diri sa akong dughan. Apan may kapilingan ako sa kinabuhi. May panan ako og anak. Maluwi ka. Sugta ko. Musugot ako nga tagan lang ko ni mo. Bisan kamay lang nga. Panahon. Sa itong panag-uban. Pasalo ako, Roddy. Apan dili mahimo.
Dili. Unsa? Mao na, day. Dako og gusto nimo si Rudy bisan may bana ka na og anak. Ako naman gani nang gihagad. Ako na naghagad sa akong kaugalingon pero wa gyud. Kay may pagtan-aw sa baya ko anak niya. Pero unsa ko pa man, ikaw man iyang gihigugma. Ganahan sad bayak po niya na, day. Kay buutan, anya, klaro kayo nga, dako gibit-bit. Oh. Pero may bana na manggod ko, uy. Ako pa nimo, day. Sugto nimo si Rudy. Ay, nagpaypaw sa imong bana ko. Ha? Nahibaw ko, uy, kuwang ka sa kalipay sa imong bana kung mag-sex na mo, kung sex na hisgutan. Pusa, sige na. Sugta na si Rudy ko. Aron matilawan mo ang wa mo matilawis imong bana. Oh, day, Stella. Naunsa naman taon ng imo dong Nardo, uy. Sige raman, nagtiko ko. Mupig kamay ra na. Magsige pag yung tiko ko. Paita na, uy. Patataori lang, day. Patataoran na na to ba? Mugahay ka lagi nang ako alagi ito Yeah. lagi. Ay lago nung yughapyod, good. Sige na. Hapyo ra pa, day. Sige na. Wala ka ilakag, puy-puy. Ipamaulan naman ganinin ako ang bukto. Naghinapyod, ana. Naman ka mo, good. Badya, uy. Ako na nagipuli-puli ang wag to, oh. Oh. Ayaw ni mo, uy. Uy, gamit. Day, Stella. Unsa? O, na dahil mo da, abi ni mo, biyahe din ni sa atong dapit sa Rode. Biya ko na siya. Aron ko no hingpit nga, di na siya makakita ni mo. Mana yung sulti. Ay, sulti niya, bro. Kung mo siyang sugton, pabilin ko na siya din eh. Da, uy. Dili ko gusto makuha siya din sa ato dapit, Rico. Ningawon ko niya kundi na ko siya makita Oh, pa. so pili ka. Buya si Denny sa atong dapit o magpabilin siya kung sugton siya ni mo. Be, pili ana. Sige, ing na siya nga makita mi. At mi mag-abot sa inyong bahay, Rico. Sige na, ing na siya. Salamat na, Stella. Kaya mo naging kong gisugot, ay. Pero Rodi, uwi kagawasan ng atong gugma. Minyo ko, may bana ko og anak. Igo na kanako nga may relasyon taday. Ang importante nga, uyab na ta. Ugma ha? Makita sa gawas? Mag-data? Sige, ikaw bahala. Unsang rasa ta makita sa gawas? Og asang nagpita ta makita, ha? Rodi? Ako ning... Kalabi ang naging buwan, uy. Sipat na isa. Lulipat pa pa na lulipat siya. Ipasok na ni. Nakaan ko ni. Hinayan lang na ko. Tingalig sakit-sakit. Tugay na raman niya ako ang magamit. Kini, ay, shit. Pero kung na virginan, miot, ang kikalamig. Ito. May nahitabo gid namo ni Rodi atong higayuna. Sakitan noon, marakog na virginan og usab. Nakasakit ko sa buutan kong bana. Pero, wala kong nagpasol. Unya, mura sa duwa. Daoy. Mao kat kasama ang kaagi ni Stella dinhining turmanon. What's the style? Murag nagbasol, mura sa dogwa style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.